Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ato karong pamalandungan ang mga misteryo sa kasakit sa Santos nga Rosario sa Mahal na Birhen Maria. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Jesucristo, iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natao gikan ni Maria nga ulay. Nag-anto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong. Niadto siya sa mga nangamatay. Sa ikatulog ka adlaw na banhaw siya, nisaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga milatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhis, sa maabot na tunagutan. Amen. Sunod kay Papa. Amahan namo anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, orwat ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sumatag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Inon nga nagatasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itudyan sa katunan. Hinuluan niya sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuikan nga walay katapusan. Amen. Ug karon atong pamalandungan ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo sa kasakit mao ang pag-ampo ni Jesus dito sa tabanan sa Getsemani. Amahan namo anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuluan niya sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo,
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iganpo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya na Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iganpo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iganpo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iganpo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iganpo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya